Nanapod mi dire. Hi! Si ate ako magbakasyon no, nakabalik na yung town. Sus, may pagdatrabaho ko kasi ni bakasyon. Nagbasol daw siya. Organize, sort na lang siya. Para mahumaning mga atong ipang organize. Okay, ang sale is gonna be this weekend, which is Saturday and Sunday na pod. It's a rush. November 9th and 10th from 8:30 until 2. So don't forget. Here in Modesto, California. So mag-abli sa amin kay ngit-ngit kaayo. Yeah. Pull one of them. There you go. Perlas ng silanganan. We still have stuff in here. Sige. Both of those. So, unsa man gyud first gyud nato para dili na ta magkuan. Late, mag-open tag isa ka table siguro dito na lang sa patio. Patio? Oho. By rain? Ha? Wala man noon. Okay. Namay ko an shade. Unya dito na lang nato ipang layout ng uban. Okay. Kay no, malak na. You have to take this off there. Ay, sus Mariusip. Dire na lang akin na to. Sideways na lang nato na diha kay para pag slide malak na to diretso. Baya. Mo gani pero to protect. Oh. Yeah, so mag-sort and pricing at the same time. So, si Rancon eh. Yeah. All the way to Kahoy. So siguro magbutang tag 1, 2, 3 tables. 3 tables. Right? Yeah. So one here, Oh, 2, there and is then a isa solid. pod. Oh, there is a solid. Di nato igawa. Gotcha. So let's get party started. So giuna sa nako limpyo ang living room mga langga kay naa dire ang atong mga big items nga atong ipa-show off the day of the sale. So dili lang ta limpyo og mag-organize, mag-decorate na pod ta at the same time. Halos na mga furniture dire mga langga ay from the 60s. Ito ang tinatawag na mid-century furnitures. So in every house mga langga, dili gyud mawala ang mga vintage records. So I think mga langga, ang tag-iya ani nga balay, they travel a lot. Kay daghan kay siya mga foreign records, foreign decorations, foreign paint. Pagkaman ma-organize ang mga records mga langga, gisunod na po na arrange ang dining area. Unya, pagkaman ana, i-organize na po na ko ang mga libro. So since naatay daghang libro sa first bedroom, giisa na lang nako dire sa bookshelf. So like what I said mga langga, daghan po siya mga foreign books nga naa dire sa balay. Sunod akong gi-organize mga langga ang kaning master bedroom. So since gikuha sa tag-iya ang bed, akong gi-rearrange ang mga furnitures dire. So I was thinking about folding the bed frame, but I decided not to. Para mas makita sa atong mga customer, unya, kanina ba nga mga furniture mga langga, believe it or not, they were back. They were so popular right now mga langga. I decided na mag-add na po og another table para lang sa mga Christmas decorations mga langga. So wala ta kaayoy Christmas decorations but mostly are vintage. So kinahanglan nato ni siya ma-display og maayo. So we're talking about mga 60s Christmas decorations mga langga. So there's a lot of people mga langga nga nag-collect ani nga mga decorations. I found more Christmas decorations mga langga from the bedroom, from the closet, from the garage. So I tried to bring all of them and put it in one table. So anyway mga langga, naada ita sa second bedroom and we are done organizing the Christmas decorations. So we decided na i-close na lang ang kaning closet. Unya giisa na pud namo diri ang kaning mga bag-o nga mga sinina mga langga nga it's never been used. They bought it brand new and it's still in the package. Unya giisa pud nato diri mga langga ang kaning mga office supplies, mga band paper, pencils, og mga vintage magazines.
diri sa 8-foot long table. And then gipang move pod na to ang mga new rugs nga naa diri sa second bedroom dito sa awning kay medyo puno na gyud in town diri mo langga. Wala na tayo space nga mabutangan. So tomorrow mo langga ang among pricing day. So please don't forget to subscribe or click the notification down below for more videos. God bless everyone and thank you guys so much for watching. Bye.